kauban. Pila naman ka Christmas party imong natambungan. Hinay-hinay sa lechon o fruit salad ha? Kay matud pa sa Department of Health 7, wala ginadili ang pagsadya karong holiday season. Apan kinahanglan magmatngon sa atong gipangkaon. I encourage everyone to have a lifestyle check, no, sa ato ang especially sa atong festivities, and also don't drink and drive, in moderation ang tanan, may it be alcohol consumption or atong mga fatty foods, lifestyle modification nato, exercise ta, be active, and of course be safe everyone. And I hope nga dili ta magpabuto sa atong tugkaran. Ang ngayon sab nga bantayan og maayo ang preparasyon sa pagkaon. Kay ning maong mga panahona, mausab ang pagsaka sa mga kaso sa food poisoning. Ug kung motambong manggani og mga selebrasyon, siguraduhong dili mo drive kung nakainom. Laing awhag sa DOH-7 ang pagsugat sa bagong tuig sa luwas nga pamaagi. Pinaagi sa pagsunod sa mga executive orders nga nagtudlo sa mga designated firecracker zone sa matag LGU. Matud ni Kanyal, aduna sila'y natala nga 83 ka mga firecracker-related injuries gikan 2021 hangtod 2023 ug giingon nagkasaka ang datos matag tuig. Sa ilang record, 2 anyos ang labing batang biktima sa pabuto samtang 82 anyos ang labing hamtong. Ang top 10 nga mga klase sa pabuto nga maoy hinungdan sa mga disgrasya sa rehiyon mao ang quitis, lantaka, triangle, whistle bomb, fountain, thunder, 5-star, hotdog o baby rocket. Sa laing bahin, gipahibaw sab sa DOH-7 nga dako kaayo ang pagsaka sa mga kaso sa dengue sa tuig 2024 itandi sa tuig 2023. Niaging tuig, dunay 9,439 cases ug 43 deaths apan misaka kini og 291% ngadto sa 36,942 cases ug 78 deaths. Naguna sa mga lugar nga dunay labing daghang natalang kaso sa 2024 mao ang Cebu, Bohol, Negros Oriental, Cebu City, Lapu-Lapu City, Mandawi City ug Siquijor. Ang probinsya sa Sugbo Palangdaan napunan og 10,000 ka mga kaso gikan sa 3,557 cases ngadto sa 13,817 cases. Giingong gikan Hunyo padulong Agosto miabot sa above alert threshold ang mga kaso sa dengue sa rehiyon. Apan giklaro ni Kanyal nga ang pagsaka sa mga natalang kaso gumikan sa pagpangusog sa ilang surveillance o reporting nga may resulta sa dali nga pagpakonsulta sa mga ginikanan kung makasinati og hilanat ilang mga anak. Giingong dili sab ikalimod ang pagsaka sa populasyon sa komunidad, lakip na ang gidaghanon sa mga lamok, gumikan sa kakuwang sa mga tinguha sa pagpanglimpyo sa kalikupan. Sa surveillance natay gitawag nga alert threshold and epidemic threshold. Dili nato paaboton sa alert threshold because on alert threshold, that is the time nga dapat nag-investigate na or wala pa nakaabot sa alert threshold, nag-investigate na ang LGU. On the patient side or sa mga mothers, dili ang awareness nato in the community has been so high. Kay bisag one day fever pakuan na, pakonsulta. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.